anumang uri ng sakit. Ipabilin nga tagsa ka metro ang gilayon sa tawo o ang gitawag nga social distancing aron malikayang matakdan sa COVID-19. Usa ka pahinumdum gikan sa ACS Manufacturing, maker of smart dishwashing liquid. Ako si Ramsey Tangkonsyan, usa ka architect. Nakahibalo ko nga dili gyud malikayan ang tensyon o kakapoy sa trabaho. Pero dakong tabang ang akong pagtumar sa MX3 capsule na pulo na katuig ron, sabay sa saktong pagkaon og ehersisyo. Mura na og himan ang MX3 capsule sa akong kinabuhi nga nagapahimo kanako nga mas maayo pa nga architect ug mas maayo na bana sa akong asawa ug papa sa akong mga anak. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Usara ka tawag nimo, text o chat lang. Problema ning gaan kasubo kalipay na. Ablihin na ang San Miguel, pinsa nimo sa Birkol Kuyog ang barkada. Pag-Birkol sa kapay, pag-Birkol sa kapay. O kalami kaayo, pilsen ko. Pag-Birkol sa kapay, bisa kanus away biya ay. Pag-Birkol sa kapay. Drink responsibly. Beer call muna tayo. Bili na ng San Miguel Pale Pilsen sa suking tindahan. Drink responsibly. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak RMN. En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón venerar. Ave María, Ave María, Ave María, Ave Okay, niya nausab ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Uban gihapon niining ubos ninyong alagad sa maong tulumanon, Silbert Dondoyano Senior alias Veritas. Okay, ang makauban nato din sa istasyon, mao gihapon ang atong mga kasamang radyoman sa technical side, si kasamang radyoman Danny Luod, ug usab si kasamang radyoman Dax Ilumba. Okay, atong pasiunang paghiyukbo, pagtahod sa atong amahan din sa atong istasyon, ang atong station manager, si kasamang radyoman Edgar Dagumo, ubanas sa iyang mga kaubang mga radyoman. Tibok stop yun din sa maong istasyon. Atong nakita kaganina si kasamang radyoman Mark Bacroya. Usab nakita usab nato ang isa pa sa higala nato din sa maong istasyon, si kasamang radyoman Kion Ilumbaring. Ug atong paghiyukbo sa atong halangdong obispo nga maoy nag-preside kaganina sa atong misa, Most Reverend Severo Caermari, nga iyang gipasa usab ang iyang sulat pastoral diin nga gaauhag natong mga parokyano nga mo saludo o magpabakuna na. Okay, wad-on na nato ang atong mga kahadlok, pagduda o unsa gyuning bakuna, no? Atong unahunaon salig ta nga kini pagprotekta, no? Pagproteher, no? Ini nga atong atubang karon nga pandemya og ayaw di ta mo undang og ampo. Okay, dayon kinahanglan gyud mo obserbar ta og mga protocol ni ining ipanawagan pod sa atong gobyerno. Okay, maayong adlaw sa Ginoo kanatong tanan. Og ang atong paghisgutan karon, by the way, pizza utso karon sa bulan sa Agosto, aniya paghihapunta sa tuig 2021. Okay, sa miaging Domingo ato man tong gihisgutan kinilaging paggamit-gamit og description nga mabasa sa Biblia
Unya mao'y himuon nga ebidensya nga mao na kuno ang matuod tungod kay mabasa sa Biblia. Ato namang nahisgutan nga dili na mao. Kay ang iglesia dili man ngalan. Kundi pundok nga gitukod sa atong Ginoong Hesukristo. Buot ipasabot bisan pag dili iwara-wara, dili ba ipakita, ipanghambog ng iyang description. Kung tukod yun na ni Kristo, tukod yun na ni Kristo. Saan man kung ang description gikutlo das Biblia o niya, dili si Kristo mo ay gatukod. So, dili na pagtugan sa tinuod. Karon dirita sa kinibang ngano man nga ang pinaka numero 1 gyud nga timaan sa tinuod nga iglesia ni Kristo o tinuod nga iglesia sa Dios ngano man nga universal. Sa in English universal. Ngano man nga universal, by the way, kanang universal, kung muadto ka sa Griego, Catholis o katahulos, unya ang iyang variant term o word ana mao nang Catholic. Nga nakita sa history o kasaysayan nga ang una kuno nga migamit anang pulunga si Obispo Ignacio. Ikatulong obispo sa Antioch. Di ba? Kay ang unang na obispo sa Antioch si Pedro, katong wala pa siya mahiadto sa Roma. Dayon ang nisunod nga obispo sa Antioch si Iburios, Bishop Iburios, dayon si Obispo Ignacio. Kini si Obispo Ignacio gitaral ni usa ni siya kamartir. Usa ni siya kamartir parehas pod ni Pablo o Pedro dito sa Roma. Gidala ni sa Roma o dito gipatay. O gipagkaon sa leon. Di ba? So mao na usa ka martir. Dayon kini si Obispo Ignacio disipulo ni siya ni San Juan. Akong nahibaw-an ang disipulo ni San Juan kini si Obispo Ignacio o kato si Obispo Policarpo. Bishop Policarpo. Puros na mga Katoliko nga obispo. Niya nakita manggod sa kasaysayan sa history nga ang unang migamit anang termino nga Catholic si Bishop Ignatius katong iyang sulat sa mga taga-Smyrnians niadto. Kung ang mga apostoles magsulat-sulat address sa mga lugar diin na hiabtan sa iglesia, si Obispo Ignacio naapod siya suwat. Yara pong giawat ba ang mga apostol, ang iyang mga teacher, kung magsulat-sulat address sa ubang mga dapit diin dunay nasakop sa simbahan o iglesia, sulatan. Okay. Sa una, siguro, di ta makaingon, dilipras karon nga daghan namang sakyanan. Okay. Daghan ng sakyanan. Dili ra kay ta maabot o kasi ta paingon. Sa una, kung dili madalag adto ang maong lugar, suwatan lang. So, sa sulat ni Obispo Ignacio sa mga taga-Smyrnians, sa mga sakop sa simbahan o iglesia dito, nalitok niya ng pulong Catholic pag-describe sa simbahan o iglesia nga gitukod ni Kristo. Now, kung mutan-aw ta des Biblia, mubasa ta, o muato tas Griego, ang mabasa lang kanang pulong Catholis or katahulos, nga ang but pasabutan na throughout all o universal sa Ingles. Unya, sa sulat magod ni Obispo Ignacio unang nakita na pag-describe. Pag-describe. Moyon gay tag pag-describe bot pasabot paghulagway sa iglesia nga gitukod ni Kristo o iglesia sa Dios o iglesia ni Kristo. Parehas ba atong luwatan nga mga pulong ni San Pablo diya sa unang Korinto 14:33, Unang Korinto 14:33 nga iyang gi-describe, iyang gitawag ang iglesia sa Dios nga tinuod, iglesia ni Kristong tinuod, iyang gitawag pod og iglesia sa mga santos. Church of the Saints, Unang Korinto 14:33. So sa dihang gi-describe o gitawag ni Obispo Ignacio og Church of the Saints o Iglesia sa mga Santos, sabton ba na nga giilisan ang ngalan sa simbahan nga kanang Iglesia sa Dios o Iglesia ni Kristo? Dili na siya pag-ilis kay sa ato nang nahisgutan sa miaging Sibya nato nga kanang pagtawag og Iglesia sa mga Santos o
Catholic Church, paghulagway man na sa iglesyang gitukod ni Kristo, dili man na siya personal name of the church. Pangalan o description lang na, giunsa na to paghulagway ang tinuod nga iglesia ni Kristo o iglesia sa Dios. Dili kay sa dihang gitawag siya Catholic Church, giusob kuno dayon nato ang pangalan, dili man na pag-usob. Kay sa ato na laging naisgutan sa miaging Sibya, kanang magtawag-tawag taog ngalan sa simbahan o ngalan sa atong iglesia, adunay duha ka uri o duha ka matang. Una, kanang gitawag na tog personal name of the church. Kanang personal name of the church, hisgutan ang ownership sa iglesia. Kung kinsa ang founder, hisgutan na ngan. Munang moing tag iglesia ni Kristo o iglesia sa Dios. Nga naman, kay Dios man po si Kristo. Di ba? Oo. So, munang kung maghisgot tag personal name of the church, Church of God or Iglesia ni Kristo ang description sa simbahan nga tinuod. Oh. Pero kung maghisgot tag descriptive names of the church, kana bang katawagan nga igo lang gahulagway unsa ang iglesia sa Dios, na pwede na mulutaw na dayon ng mga description nga iglesia sa mga santos. O kanang mga na born again o mga na tao pag-usap o kanang Christians. Di ba? Sa Book of Acts gitawag pod og Christians. Di ba? Ang iglesia ni Kristong tinuod. Ako yung sumpayag tinuod kay na may dili tinuod. Parehas gud ang kwarta. Ang kwarta na may fake po, dili tinuod. Pero ang description mao, di ba? 100 peso bill, 500 peso bill, 1,000 peso bill, mao ang description, mao ang name tag, pero napiki di ay. Di ba? So, mao na nga dili ta magpauwat nga tungod kay mabasa sa Biblia ang pangalan din moingon din tag tinuod na. Kay ang tinuod gali nga simbahan nga gitukod ni Kristo, kung maghisgot yun ta og unsa gyud gusto ni Kristo nga itawag sa iyang balay o iglesia, mudagan ta atong Marcos 11:17. Ako naman ang gisgutan sa miaging Sibya, Marcos 11:17. Katong ang istorya ani manggod katong templo sa mga Hudiyo nga wala tahura sa mga Hudiyo ra pod. Gihimo nilang murag merkado. Nasuko ang Ginoo yang gipakita sa Ginoo ang yang kasuko nga dili maayo nga dili tahuro na to ang templo. Di ba? Gipanglimbuad manggalitong unsa tong tinda-tinda gipang negosyo nila dito sulod sa templo, di ba? Then nalitok din sa Ginoo, di ba? Ang balay sa Dios o ang akong balay pagahinganlan o pagatawgon kinig balay sa pagampo og alang sa tanang kanasuran. Niya sa sumala sa mga exegetes aning Biblia, dili lang kay gikoreksyonan o gibadlong ni Kristo tong mga Hudiyo ditong wala magtahod sa templo. Kadto ko nung gipamulong sa Ginoo, gahulagway pud ni sa umaabot nga simbahan. Nganuman, kay kung atong sabton kuno nga ang gipasabot sa Ginoo kadto rang templo sa mga Hudiyo, dili man kuno na siya mutakdo sa mensahe anang universal. Di ba katong pag-ingon sa Ginoo, di ba nasuwat man na nga ang akong balay pagatawgon kinig balay sa pagampo ug alang sa tanang kanasuran for all nations. Now dili ka pasar ang Jewish lang nga religion o Jewish lang nga temple. Nganuman kay katong Jewish good nga religion para ra man sa mga Hudiyo, dili man to para sa tibuok kalibutan. Di ba? Dili man to kana bang para sa tanan. So ang mga pulong kuno sa Ginoo iyang gipasabot ang prophetical message nga kadtong Jewish religion dili pa man tumao. Unang ang pamantos atong kanang tuluhuan diri sa Biblia katong Judaismo. Unya gipaabot ang katumanan ana mo bitaw katong karaan gitawag siya shadow ni San Pablo. Shadow katong Old Covenant. Shadow but pasabot dili pa tumao. Gipaabot ang iyang katumanan, ang iyang fulfillment. So bali bot ipasabot kadtong Jewish religion shadow nga religion. Anino lang to. Gipaabot ang iyang katumanan, iyang fulfillment. Ang iyang katumanan, mahimo ni siyang para sa tanan. Sa to pa,
para sa tibuok kalibutan. So, universal. Mao na'y hinungdan ngano si Kristo gusto siya nga ang itawag sa iyang pundok, ang iyang iglesia, kanang description nga alang sa tanang kanasuran. Universal o Catholic sa variant sa Greek. Oh. Now, atong hinumduman nga kadtong gihimo ni Obispo Ignacio nga iyang gidescribe og Catholic ang iglesia, dili na siya sabton nga siya mo'y nag-invento ana nga description. Gani sa suwat ni Ignacio, wala man siya moingon nga siya mo'y nag-invento. Kanang giingon sa pare katong kang kisagot Edward Taylor, katong giingon ni Edward Taylor sa kapare nga iyang giingon nga si Obispo Ignacio ang nag-invento ana nga termino. Iya lang po tong kanabang personal nga konklusyon. Nganong nakahuna-huna si Taylor ato, Edward Taylor, tungod kay siguro iyang ginahuna nga sa suwat manggod ni Ignacio unang nakita ng pulunga. Oh, munang iyara pong gi-konklusyonan dayon na si Obispo Ignacio mo'y ga-imbento ana. Pero wala biya mag-ingon si Obispo Ignacio ana. Kitagong mga tao magbasa, naamantay ka ng mga personal nga mga pangagpas. So sa atong mga personal nga pangagpas, mahimong galing maglahi-lahi ta. Bisan kaming mga CFD, mga Catholic Faith Defenders, pwede sa mi magsungi, dili mi magpareha sa among mga personal nga mga panabot, baruganan. Pero sa opisyal nga baruganan, mag-usa gyud mi. Kanang gikan sa magisterium nga pagtulunan, no? Gikan sa mga obispo, no? Pinanguluhan sa Santo Papa. No, kanang gihiusahan nga mga pagtulunan, usami diha. Pero sa among mga personal nga mga pangagpas, mahimong dili mi magparehas. So, katupod si Edward Taylor, bisag pare to siya, napo siya yung mga personal nga pangagpas. Sa iyang personal nga pangagpas, nakaingon siya nga si Obispo Ignacio mo'y nag-inbentuhan ng kanang pulunga. Bisag wala mag-ingon si Obispo Ignacio ana. Now, nakalitok lang si Edward Taylor ato tungod kay sa iyang hunahuna manggod ana manggod sa maong basahon ni Obispo Ignacio unang nakita ng pulong Catholic. Munang maingon din siya nga siya mo'y nag-imbento ana. Pero dili. Di ba? Pero granting nga siya mo'y nag-unaan ng pulunga. Nganong moingon guguan ang mga igsuon kay sa ako gong pagbasa ang ubang mga scholar sa church history naaman po'y moingon sa ila pong mga pangagpas nga probably dili kay si Ignacio may unang nakalitok ana. Oh. Sa iyarang sulat, unang nakita na. Pero naay possibility kuno nga naanay nakalitok, pero wa lang masuwat sa Biblia, o wa lang ma-record ato mga panahona. Oh, so posible po, kay di man tanan nasulat. Kay si Juan nagisgot sa Juan 21:25, dili man ganit tanan nasulat sa buhat lana ni Kristo. So, daghan pang wala masulat. So, naagali ko'y espekulasyon, pangagpas nga, probably, nalitok nag-usa ka apostol. Pero wa lang masuwat sa Biblia, kay dili lagi tanan nasuwat. Oh, timan na to nga si Obispo Ignacio, disipulo na siya ni San Juan. Disipulo na ni San Juan. So, siguro, makapangagpas na nga, siguro si San Juan nakalitok anang pulunga. Kay disipulo man niya si Ignacio. Diba? Kung disipulo ka, ang imong mga ipanudlo diha, probably gikan sa imong teacher. Teacher man niya si Juan. Di ba? So, naay possibility nga nalitok na ni San Juan, then iyang nasuwat kadto sa iyang sulat ngadto sa mga taga-Smyrnians. Catholic. So, granting lang no nga siya gay unang nag-imbintoan ng ngalana. Sabton ba na nga siya mo'y nag-imbento sa Katoliko nga pundok? Dili. Nga naman, kay dili mo ang ngalan makapatung sa butang gihinganlan para sa nang bata. Sa diyang gihinganlan ang bata, dili bot pasabot nga ang ngalan sa bata mo'y nakapatung sa bata. Naana ang maong bata, awahira siya hinganli. So mauusab, ang simbahan kung pundok nga gitukod ni Kristo, granting nga si Ignacio may unang naglitok anang Catholic pag-describe sa simbahan nga gitukod ni Kristo. So ang iyang giimbento, ang termino lang. Iyang giimbento ang termino nga Catholic pagtawag sa pundok nga naana natukod si Ginoo. Nakuha niyo ang punto mga igsoon? Pero ba nako, kanang akong ngalan nga Silbert,
kanang Veritas, kanang pa, Veritas, Silbert ug Bobby mo man na akong description, nickname na ko ng Bobby. Ako bang ngalan na mo'y nakapatungha na ako dili oy. Awahi nahimugso ako ngaan, no? Una kong gihimugso sa akong ginikanan sa akong inahan ay ako hinganli. Inguna na pod, ang pundok nga gitukod ni Kristo naa na awahi lang hinganli og Katoliko. Di ba? So, granting nga si Obispo Ignacio mo'y nag-unaan ng pulunga. Pero, dili heresy, dili sayop ang iyang pag-imbento anang pulunga kay ang buti pasabot ana, katumanan. Katumanan, fulfillment sa gusto sa Ginoo nga mahitabo. Nga atong mabasa sa Marcos 11:17 nga tawgon ni og alang sa tanang kanasuran. Di ba? Kanang giingon diha nga tawgon og balay sa pagampo ang gimin ana ang temple, ang kanang balay alampuanan, di ba? Pero di na kinahanglang isuwat pa kay kuan ba man kanang sana masabot naman nga ang temple balay alampuanan. Di ba? Unya pwede pod sabto na nga kung ang temple o ang balay nagpasabot og simbahan, pwede po na sabton nga katawhan nga nagaampo o katawhan nga maampuon. Di ba? Kitang mga Christians, kitang mga believers, kumuntaan na nga description nga kita nagsimba sa Dios, nagampo sa Dios. Sumuna nga sa description gibutangan po diha og tawgon kinig balay sa pagampo og alang sa tanang kanasuran kun for all nations. Kana nga description sa in English ana universal, unya ang gigamit ni Eliseo Soriano ana kadtong English nga international. Di ba? Kang Herbert Armstrong pod iyang gigamit ng English nga worldwide. Pero kung mangutana mo unsay pinakakaraan nga termino, dili ang in English. Una ang Greek. Nya kanang Catholic good variant man na sa Griego nga Catholis o Kataholos. So nauna ang description nga Catholic. Unya ang una pag yung nigamit ana nakita sa history, disipulo pag yun ni San Juan si Obispo Ignacio na karon asa man ta kung mamili ta mga igsoon sa pulong o description nga gigamit sa disipulo o usa ka apostol o sa description nga gigamit sa ohin nga mga tao ron sama ni Eliseo Soriano o kanang sa Iglesia ni Cristo or sa Worldwide Church of God nga kanang si Herbert Armstrong. Na ako dito ko sa disipulo ni San Juan. So, mao na hinungdan mga igsoon ngano kanang grupo ni Eliseo Soriano pag rehistro niya ng MCGI, Members Church of God International, nganong gipunan og international nga kung mubasa lang tag Biblia wa biya na gisumpay, di ba? Kita bagon mo bersikulo das Biblia nga pag-ingon og Church of God then isumpay ng description nga worldwide o iuna ba na o sundan dayog international, wala. Ang mga apostol wala magsulat-sulat og ingunana nga sumpayan nila, di ba? Pero si Eliseo Soriano iyang gisumpayan pagrehistro niya kay butangan manggod pog ay identifying mark para dili mo parehas sa uban kay dili man pud marehistro imong grupo kung mo parehas ang ngalan gyud, di ba? So mao na nga gibutangag international niya. Wa mo kabalo mga igsuon nga nganong butangan og international ni Eliseo Soriano. Siguro nakahuna-huna siya atong gigamit po nato nga bersikulo mga Katoliko, Marso 11:17. No? Marcos 11:17 katong pag-ingon sa Ginoo, hinganlan og alang sa tanang kanasuran o universal. Pero dili siya ang gauna-ana. Kay wa pa niya na iparehistro ng description nga international, daan na nga ang Katoliko gagamit-gamit na ang variant Greek nga Catholic. So mo na hinungdan mga igsoon ngano nga Catholic ang pinaka number 1 description sa tinuod nga Iglesia sa Dios. Ngano man kay mao ni gusto sa Ginoo itawag kining alang sa tanang kanasuran. Nganong gusto man ang Ginoo nga matawag ang iyang pundok og alang sa tanang kanasuran o Catholic o universal para mailhan ang iyang kinaiya ikumpara sa daang religion nga gitawag lang og alang lang sa mga Hudiyo o Jewish religion, di ba?
Nganong gitawag og Jewish religion tong karaan, tungod kay para raman to sa mga Hudiyo. Unya ang kang Kristo nga gisugdan nga gingharian para man sa tanan. Mao na nga gusto siya nga kanang nga description ta maila. Ang iyang simbahan, universal. Kay langkob di lang kay para sa mga Hudiyo. Tanan mahintil ka unsa ka diya rasa nimo, unsang panit nimo diha pwede masakop sa iglesia. Mao na nga universal Catholic. So mao na ang hinungdan ngano nga mao na gusto sa Ginoo itawag sa iyang katawhan. Universal religion. Catholic religion. Unya kay daghan man mag-awat-awat aron na may uban pud nga muangkon pud sila Catholic bisan mga Adventist gali na inahibaw-an ako nga muangkon pud silang Catholic. Mao na nga nilutaw po ng description dayon nga Roman. Okay, sama sa Central Bank, kung naanay mag-awat-awat diha sa description, buta nga nilaglaing description to identify sa dili piki. Mao na nga ang simbahang Katoliko gipun-an og description kay mao man jud ni tinuod nga authority. Gipun-an niya Roman at tangin ninyo sa sunod Domingo pohon akong hisgutan pag-ayo nganong nahimong Roman ang tinuod nga simbahan with biblical support. Wa naman day kung panahon hangtod sa sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón venerar. Ave María, Ave María, Ave María, Ave Tatak RMN. Panahon sa takdanay, naapoy takdanay sa balay, nga di mabantayan. Tungod ang sponge kay mahimong pugaran sa milyon-milyong kagaw, nga mahimong makatakod sa kananan. Likayi ang takdanay. Ang Philippine Society sa Microbiologists kay garekomenda sa Joy Antibac nga naay gahom sa safeguard. Mutangtang sa 99.9% sa kagaw sa sponge. Aron makalikay sa takdanay sa gikanan, pag Joy Antibac nga naay gahom sa safeguard. Likay sa kagaw, likay sa sakit. Pag-Joy Antibac, aron makalikay sa takdanay sa kananan. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Skelan! Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Cheese!